kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Isang as Wednesday man karon o atong itutok ang atong tulumanon lamdag sa kahitasan sa maong pag-obserbar. Atong gipabadlisan ang atong agtang sa abu sa porma gayod nga krus. Timaan sa atong pagkakristohanon, timaan sa atong pagkanatatakan, sa atong pagtuo sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga higala, no, mga tinahod nga tigpaminaw, bago ragyod ko simba ug bago ragyod nabadlisan ang akong agtang. Okay. Dayon, niya naman ta sa tuntulumanon, atong labaso ning mensahe sa Kwaresma, no? Kining pagpuasa. Hinaot nga kitang mga naminaw karon, mapahinumduman ta kung hain na ba sa atong pagtuo o hain na ba ang mensahe sa puasa o kanang pagpugong. Ang pagpuasa na sa Biblia, no? Kanang magpugong ta og kaon. Dili lang gani sa karne, kundi bisan unsa, no? Nga angay natong pugngan. Particularmente kining sala. Mao man gini ang gitumbok. Kanang dili ta mukaon og karne, simbolo lang na siya o pagpantun pod sa atong kaugalingon ba nga kinahanglan yun mo dumili ta sa mga panahon diing kinahanglan mo dumili ta, no? Kana bang gipahinumduman ta nga dili sa tanang panahon nga kinahanglan buhaton nato ang usa kang gibuhaton, but pasabot naay panahon nga magpugong ta. Naay panahon nga magpugong ta. Labi na kanang gitawag na tuog
pagsubras kaon, no? Usahay makalimutan nga hala ganas atong pagkaon sige ra tagkaon, ang kalimutan nga asa ra taman maghinubra na di na ta mantigo mo pugong. Mo na usa sa mensahe sa puasa kanang pagpugong. Labi na gyud no sa sala, no? Kinahanglan man gyud puggan kanang sala, no? Ugo niya, ato po ni siyang i-connect pod sa kinibang katugaling unsay pamaaki kaayo sa amahan pod sa kangitngit nga mao ang yawa. Unsaon niya nga dili ta mo tuo, no? Dili maoy mabuhat o matuhuan nato ang insakto. Kay naa sa Isaiah 5:20 nga dunay mga panahon umuabot ang panahon nga ang insakto himoong sayop ug ang sayop himong insakto. Ato na siyang dadon ang mensahe ana kay nahitabo po na diri sa atong mensahe sa puasa. Nganuman kay kanang dili pagkaon nato og karne mabiyernes Santo o sa panahon sa Kwaresma, nga magpuasa ta dili ta mukaon og karne. Dili noon pasabot nga gidid-an tas pagkaog karne. Pero dunay mga adlaw sa mas Biyernes Santo nga dili ta mo kaog karne. Mo na siya. Ang hinungdan niya na, ang tumong niya na pagpuasa. Unya na man sa Biblia. Pero bantay ta kanang pagtulon-ana. Kanang mandato sa atong simbahan sa pagpuasa. Dilit galit ta kabantay labi na kung dili ta masayod unsa ang mga eksplanasyon, katinawan, bantay ta kay dunay mga tao nga nagtuo ta nga gihimong kasangkapan sa amahan sa kangitngit nga ang insaktong pagtulunan sama niya ng pagpuasa himuon nilang sayop. Imbis insakto himuon nilang sayop, ipatuo nila sa mga tao nga sayop na parang dili ta magpuasa. No? Unsa man pananglit, naa diha sa 1 Timoteo 4:1 ngadto sa 3. Diha sa 1 Timoteo 4:3, maunay gamiton nila sa pagsaway o pagpatuo nila sa mga tao nga sayop ng atong gihimo nga dili ta mukaon og karne sa panahon sa pagpuasa, no? Kay diha gud sa 1 Timoteo 4, by the way, no, background lang nga. Sa ako nang giingon ninyo, bantay ta. Kay sa 2 Corinto 11:4 ba to o 11, nga ang yawa, o ang anghel sa kangitngit, magtakuba na siya ingon nga kahayag. But po sabot magpaka-aron-aron siya nga, mo'y anghel kunos kahayag. Pero dili di ay, kay kangitngit ko, kanus aragon na himong kahayag yun na si Lucifer nga nahimong demonyo, nahimong yawa. Sukad mahulog siya, sukad nagrebelde siya sa iyang magbubuhat nga mo ang Diyos, wa na gyud na siya mabalik. Kay dili naman gud po, dili man na sila able, wa man na sila katakus nga mabag-o. Kay ang anghel kas arasulay unya kung hagbong na gyud hangtod sa hangtod unya ang mga nakapasarpod nga mga anghel sama ni Anghel Gabriel o Saint Michael, pasar na po, dili na po mahimong dautan. Mo bitaw nga ang tao gibuhat sa Dios dili pareha sa anghel. Nga kung masayop ang tao, pwede mabag-o. Pwede siya mahawas gikan sa iyang pagkamakasasala. Pero ang anghel sukad mahulog, sila ni Lucifer nahimong yawa, wa na gyud mahimong tarong. Unya parang doon na po siya makabig sa iyang pagrebelde. Unya kung dili mutuo niya kanang lantaran kaayong pagpanglimbong niya, kay naman po yung mga tao, na may tao nga dili gud gusto palimbong. Unya, unsay paagi niya nga, dili man sila palimbong og lantaran kayong kadautan. So magpaka-anghel kos kahayag. Patuhuon ako sila. Mugamit po kog tekstos Biblia. Nahinumdum ta, lagi atong si Kristo iyang gitintal. Nigamit siya tudling atos kasulatan sa daang kasabutan. Diba? Katong iyang tang paambako ng atong Ginoo dito sa pangpang. Ngayon siya nga, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak. Kay giingon sa kasulatan nga, sapnayon ka sa mga anghel.
Naanas kasulatan. So, ang yawa mukutlo pod og teksto. No? Mao na nga magbantay ta kay kanang atong pagdulunan mahitungod sa pagpuasa. Unsaon na nila pagpatuos mga tao nga sayop na. Saon na nila ilang kutloon pananglit kanang unang Timoteo 4:1-3 nga naghisgot diha og pagtulunan sa yawa. Ang pagtulunan sa yawa diha gihisgot nga gadili sa pagminyo og kanang dili pagkaon sa pipila kakalanon sama ni anang karne. Munay ilang gamiton nga tudling sa Biblia nga kana kunong dili ta mukaon og karne mabiyernes santo pagtulunan kuno na siyawa kay naaman diya sa unang Timoteo 4:1-3 nga usas sa pagtulunan siyawa kay duha man na gitumbok diha kanang pagdili is pagminyo og kanang dili pagkaon og karne. Kanya igo man kuno tamaan man kuno ng atong Biyernes Santo nga dili ta magkaog karne. Mao na nga kita kunong Katoliko nagtudlo og pagtulunan siyawa kanang dili pagkaog karne Mabiyernes Santo. Unya mutuot ana, no? Basta bantay lang ninyo. Na ay mga pagtulunan nga insakto pero himuong sayop. Nya mugamit mo sila teksto. Mga igsoon, mao ni ang atong tubag katinawan. Kanang pagtulunan siyawa dihang klarong gisgutan sa unang Timoteo 4:1-3. Timan anato, una, kanang pagdili sa pagminyo, no? Dili na, kanang pagdili is pagminyo sa yawa, ang hinungda ni ana, ang rason ni ana, kay dautan kuno ang kaminyoon. Oh. Mao nang gidid-an ang tao sa pagminyo, dili lang kay pare, dili lang kay lalaki, babae og lalaki gidid-an sa pagminyo, kay giisip nga kanang kaminyoon dautan. Mao nay pagtulunan siyawa. Oh. Unya, kung tumboko nila ato pong isgutan ning dili pagminyo sa pare, kay mao po na ilang gitumbok nga pagtulunan kuno na siyawa, kanang silibas-ibas mga pare nga dili magminyo. Ato sa nang unahon gamay, no? Di lang nato sa tason, kay tumbok man ta diri sa karne, no? Well, ang dili pagminyo duha ka klase. Tinuod nga naay pagdili sa pagminyo nga pagtulunan siyawa. No? Ang tumong, ang hinungdan, tungod kay dautan ang kaminyoon. Mao nang gidid-an ang tao sa pagminyo. Okay, timan ano to na nga, ang pagtulunan siyawa, gidid-an ang tao, dili lang kay pare. Lalaki og babae tanan gidid-an sa pagminyo kay giisip nga kanang kaminyoon dautan. Mao na nga gidid-an ang tanan dili lang kay pare. Mao nay pagtulunan siyawa. Pero ang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit, but pasabot kana bang aron makapokus kapag ayo sa pag kana bang dumala diha sa pangsimbahan, no? Dili mabahin imong hunahuna. Kana pagtulunan ni Kristo, dili na pagtulunan siyawa, kundi pagtulunan ni Kristo kung atong sabton mahitungod sa disiplina. Asa man na mabasa sa Biblia, no? Naa sa Mateo 19:12, no? Mateo 19:12. Naay hubad sa Biblia diha nga naghisgot ang atong Ginoo nga adunay dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata. Gani gi-explain na, no, pasabot na ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 30 paingon na gyud sa 38 ug 39. No, gi-explain na ni San Pablo ngano nga kung moalagad kas Ginoo, doon na siya sugyot nga kung mahimo moawat niya nga dili minyo. Ngano man kay kung minyo god kining buot mo alagad sa Ginoo, mabahin iyang hunahuna. Oh, pahimutan niya iyang kaugalingong pamilya, plus na apay dakong pamilya, kanang katilingban sa Dios, mabahin niyang huna-huna. Sumaw na nga, nagsugyot si Pablo diya sa 1 Korinto 7, nga kung moalagad kas Ginoo sama sa kanang pagkapare, mas maayong maawat kuno niya nga singgol. Kaya niingon siya sa 1 Korinto 7, 38 o 39, ingon siya nga, maayo man ang pagminyo.
Pero kung nakahukom ka sa pag-alagad diya sa pasabot sa pagtuo diya sa simbahan, ingon siya nga mas maayong dili ka magminyo. No, basahan ra gud ninyo sa unang Korinto City 38, 37, 38, 39 nga nag-ingon siya, maayo man ang pagminyo, pero mas maayo ang dili pagminyo kung moalagad ka diha sa simbahan. No mo na gipasabot ni Pablo. Ug mao po naigi pasabot ni Kristo sa Mateo 19:12 nga naay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Pasabot aron makaalagad pag-ayo diya sa mga sabutang pangsimbahanon. O kana bang pangtinuhuan. So mao nay pagtulon-an ni Kristo mahitungod sa disiplina. Mao po na ang rason sa atong silibase kon ang atong mga pari gidid-an atos pagminyo tungod na sa pagtulon-an po ni Kristo mahitungod sa disiplina nga aron makaalagad pag-ayo atong mga kaparian, makapokus gid pag-ayo diha sa simbahan. Dili na pagtulon-an si Yawa. Kay ang pagtulon-an si Yawa dili man kay pari ra gidid-an ato. Tanan man yun, mabay, malalaki, tanan gidid-an, ngano kay matud pas pagtulunan sa Yawa, sayop man kuno ng kaminyoon. Dautan man kuno ng kaminyoon, mauna nga gidid-an ang tanan, dili lang kay pare ha, gidid-an ang tanan sa pagminyo. Mo to'y pagtulunan sa Yawa, nga kung tanaw na to sa history, ang gitumbok ni San Pablo ato, katong mga Gnostics. Mga Gnosticus ba? Kailan mo, basa ra gud mo church history. Subayan ninyo, bisag sa internet gani, makita mo na ninyo, Gnostics. Mao na ang gitumbok ni San Pablo sa iyang panahon, nga nagtudlo og pagtulunan si Yawa, gidid-an ang tanang tao sa pagminyo kay dautan kuno na. Nya kay sa Katoliko dili man na dautan ng kaminyoon, usa gali na as mga sakramento. Nya nagtudlo daing Katoliko og pagtulunan si Yawa, nga kanang kaminyoon sakramento manggaling na usan na sa mga sakramento gani kining ubos ninyong alagad no si Veritas sa tulumanon lamdag sa kahitasan minyo naman ko ang gakasal ko pare man. So mao na nga ang Katoliko wa magtudlo og pagtulunan si Yawa kay lahi man tong hinungdan sa pagtulunan si Yawa nga nganong gidid-an ang tao sa pagminyo. Pero kanang pagdili sa pagminyo para makaalagad pag-ayo diha sa simbahan, dili na pagtulunan si Yawa. Pagtulunan gali na ni Kristo, mahitungod sa disiplina. Asa mabasa, Mateo 19:12. Natanawa lagi. Usa ni sa pagtulunan natos Katoliko nga insakto, pero himuon nilang sayop. Ngano man, kay sila liman ka, ingno nila nga pagtulunan kuno si Yawa ng silibasis mga pare. Dayon adto puta atong dili pagkaon og kanang karne, no? Mao gihapon kanang pagtulunan sa Yawa diha sa 1 Timoteo 4 nga dili pagkaon og karne. Mao gihapon research gihapon mo sa mga Gnostics. Lain ang ilang doktrina ng karne. Naa kuno ang kadautan. Naa kuno ang kadautan. Mao na nga gidid-an ng tao sa pagkaog karne. Mao na pagtulunan si Yawa. Unya, pagtulon ang Katoliko bago na nga diya sa karne ang kadautan. Nga wa manggali magdili ang Katoliko diri sa Bag-ong Testamento sa New Covenant. Wa manggali magdili pagkaon og bisang unsang karne ang Katoliko. Mas maigo pa manggali ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist ana kay kadtong gidili nga mga karne sa daang testamento ila gihapon gidili sa Bag-ong Testamento nga si Kristo wa naman magdili ana. Di ba? Mga igsoon. Mao na nga kanang 1 Timoteo 4:1 nga to sa address, kanang pagtulunan si Yawa diha mahitungod sa dili pagkaon og pipila kakalanon, dili Katoliko maigo ana, no? Ngano man kay ang Katoliko wala na magdili bisan unsang karne, no? Ang maigo ana kadtong nagdili gihapon sa pagkaog karne, no? Unya ang duha mangguni sa duha po ni ka klase. Kung ang dili pagminyo duha ka klase, usa pagtulunan si Yawa, ang usa pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina, ingon ana po ng dili pagkaog karne, pagdili sa pagkaog karne. Una, pagtulunan si Yawa. Ang rason nganong dili pagkaog karne kay dautan kuno ng kanang karne. Mo ni pagtulunan si Yawa, pero dili man na pagtulunan ang Katoliko. Ang pagtulon ang Katoliko, kung dili magkaog karne, dili pud sa tanang adlaw. Puasa ang hinungdan. Sa ato pa, kung dili ka magkaog karne, ang tumong, ang hinungdan, pagpuasa, dili na pagtulunan si Yawa.
Kay kanang pagpuasa, pagtulunan na sunod sa Biblia. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw kining laing segment sa atong tulumanon karon, atong giklaro ninyo kay kanang pagtulunan nato nga Mabiyernes Santo magpuasa ta dili ta magkaog karne, ihimuon na nilang sayop. Katumanan sa Isaiah 5:20 nga magbantay ta nga dunay mga tawo nga ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop. Unya mogamit ra bag tudling sa Biblia, no? Ilang gamiton ang tudling sa Biblia pero out of context. Dili mao ang pagpasabot. Out of context nga naman. Klaro man kay na bisag mag-research ta anang exegesis anang 1 Timoteo 4:1 ngadto sa 3. Kanang dili pagminyo diha nga pagtulunan si Yawa, referido nas gitudlo sa mga Gnostics. Nga gadili sila sa pagminyo, dili lang kay pari lagi. Malalaki kag babae gidid-an ka kay dautan kuno ng kaminyoon. Mao na ang mga Gnostics sa istorya na igo ana, no? O kana pong dili pagkaon mga Gnostics gapoy na igo. Nga naman, kay gidid-an ang tao bisan kinsa, malalaki kag babae gidid-an sa pagkaon kuno karne kay naa das karne kadautan. Umo ni pagtulunan si Yawa. Pero ang dili pagkaon og karne, ang tumong pagpuasa, dili na pagtulunan si Yawa. Pagtulunan gali na diha sulod sa Biblia, no? Kanang pagpuasa. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Subantay taan ha, nga kanang dili pagkaong karne, nga ang hinungdan pagpuasa, dili na pagtulunan si Yawa. Ang pagtulunan si Yawa, gidid-an ang tao sa pagkaon og karne, kay dautan pa kunong pagkaon na. Okay, dautan kunong magkaog karne. Nakinsa man karon ang mahimong murag maanggid-anggid motunong ana, mas maigo pa ang atong mga igsuong 70 Adventist, kay gadili pa manggihapon sila anak pagkaog baboy. Okay, ila pa manggihapon giapil tong Jewish custom, Jewish law, nga kitang mga Kristiyano dili naman ta matarungon sa balaod ni Moises o sa katong sa daang kasabutan ba. Nauna na sa Buhat 13:39 nga ang mga Kristiyano dili matarungon sa balaod ni Moises o katubang sa daang kasabutan. Matarungon ta sa mga balaod sa bag-ong kasabutan. But pasabot sa mga pagtulunan nga gitudlo gyud ni Kristo. Nya kay Kristo wa naman manudlo ana nga dili gihapon ni pagkaon ng baboy, isda uli himbis, pisan galit ng dugo. Although kanang dugo gidili na sa Council of Jerusalem. Kay giapil pa man sa mga tinunan, labi na tong giasoy ni James nga ila gihapon giapil sa ilang Council of Jerusalem kadtong daan nga na practice nga dili sila magkaog dugo. Pero later councils tungod kay ang mga kadagkuan simbahan gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot na natun-an pag-ayo sa mga sumusunod nga mga otoridad at ato mga obispo niingon sa Council of Florence nga wala naman magtudlo si Kristo anang dili pagkaog dugo. Pero giapil sa Council of Jerusalem nga gidid-an gihapon, no? O sa ila valid to sa ilang council kay naman sila gahom sa pagdili og pagtugot. Mao na ang mga Kristiyano sa panahon sa mga apostoles, dili po sila magkaon ana kay instruction man na sa ilang council. Pero dili na pagtulunan ni Kristo, no? Pero naa sila gahom kay naalagi sila gahom sa pagdili og pagtugot. Pero sa mga sumusunod, successor sa mga apostoles nga mao ni ato mga obispo, ilang natun-an nga kadtong pagdili di ay sa mga apostoles nga dili sila magkaog dugo, dili di ito universal law. Kay ngano, Jewish law man to. Kay si Kristo wa man manudlo nga dili gyapon ni pagkaon ng dugo, iya pagaling ipainom, di ba? Naingon siya nga ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon, ipainom pagani. O mo na nga na tun-an pag-ayos sa atong mga obispo sa Council of Florence giamindahan tong Council of Jerusalem. Nga sa Council of Florence ingon nga dili na nato sagulan og Jewish custom. Kay dili lagi matarungon ang mga Kristiyanos sa daang kasabutan o sa balaod ni Moises, no? Buhat 13:39. Matarungon kuno ta sa balaod ni Kristo. Sa kadtong iyang mga gipangtudlo niya wa naman manudlo si Kristo nga di pagyapon ni pagkaon. Sa ato pa kanang maiguan ang 1 Timoteo 4:1 ngadto sa 3 kadtong nag-isip nga kanang baboy dili gyapon ni pagkaon nga wa naman manudlo si Kristo.
na sila na nagsupak na sa pagtulunan diri sa bag-ong kasabutan. Unya, kining nabilin nga minuto, ato po ning ipahinumdom sa mga igsuon natong Katoliko nga dili ra unta taman ba nga musimba ta din magpabadlis atong agtang, no? Unta nga ang mensahe anang magpabadlis ta sa agtang atong ikinabuhi. But pusapot andam ta mo dumili sa angay dumilian, no? Kay mo may mensahe anang pagpuasa, no? Kanang pagpabadlis atong agtang, but pusabot andam ta mo sunod sa mga pagtulunan sa Dios kay gikrusan gud atong agtang, di ba? O, andam ta mo sunod sa atong pagka-Kristiyanos, andam ta mo sunod sa atong mga krus sa kinabuhi. Di ba? O, nag-ingon ang simbahan. Nakinahanglan kita, di ta mangawat, dili ta manulis, di ta mangurakot. Dili na to ibaligya ang atong boto. Kita pong mga politiko, kinahanglan dili ta mo palit og boto, dili na to pahimuslan ang kahuyang sa mga tao. Sa ilang kawadon, ato silang pahimuslan. Unya, ato gyung buhaton, dili ta kabalong magpugong. Unya, musimba ra ba ta, magpabadlis ra ba ta sa Miyerkules badlis. Di ba, pahinumdum ni, nato pong mga Katoliko. Kaya balong magyug kong daghan na to ron ni apil gyud, ni apil gyud misa nagpabadlis gyud. Unya, dili ikinabuhi ang mensahe ni anang pabadlis. Kay dili man tigong magpugong sa angay pugnan. No, kana gali pong paghubog-hubog, kanang pag-adis-adis. Oh, bawal na sa atong pagtuo kay dili magyud nabuhat Kristiyano. But pasabot pabadlis tas agtang kay andam ta mo dumili ana kay angay pugnan. Ya dili gihapon ta magpugong sa ato pa. Useless lang na ang mensahe anang atong pabadlis sa agtang. So mao ni pahinumdum pod natong mga Katoliko nga dili lang unta taman sa simbolo ba. Kitimaan ra man ang magpabadlis ta. Ang labing importante, ang mensahe anang pabadlis sa agtang, no? Waras naman gyapon anang panguros ba? Kanang manguros galita Katoliko, but pasabot andam ta mo sunod sa mga pagtulon ang Kristiyano. Nya dili ta kabalo mo sunod sa pagtulon ang Kristiyano, but pasabot taman ra ta sa simbolo. Pero wala sa buhat. Narabay giingon nga patay ang pagtuo, bunga bulag sa buhat. Kay ang tinuod nga pagtuo, dili lang kay pagtuo, ubanan gis buhat. Mo na nga kung magpabadlis ta, manguros ta, ato po untang buhaton ang mensahe anang simbolo ha, no? Wa naman tayo igong panahon. Okay, ugma na po ta, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Atong obispo. Okay, kini ang ubos ninyong alagad, no? Sa lamdag sa kaitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigos sa technical side. Tax Ilumba og Tani Luod, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.